Okay, na napunta sa akong part 2. Kung saan na pag-deliver nila calamari. Giprito. Ngayon, pabalunan gihapon og tomato sauce. Yan, butangan lang po dayon og salad gamay. Ito ko nung sulayan yung salad. Salad nga, imo lang siya butangan ng lemon. Pugaan lang yung lemon. You have just to squeeze the lemon here. Instead of salad dressing, just put the lemon juice. Pag pinandag juice. Anak lang. Ito hindi sila kamatis. Hilig man yung tomato sauce ni. Hilig yung tomato sauce ang Italy. Dayon, ginungagan pag yun nila og tea. Pwede na yun yung langoy. Ganina maligo. Karon manglangoy na pod. Pagbuton sa napot ng sinugmang isda. Naanad mo kitang isda sigbaon. Sugba pag ni sila isda, no? Dili lang kay kistara. There you come. Pwede ako Mufa mo na. Agis ka gutom, nahuhot ng pan, duwara na nabilin. Ito ni siya, butang sa harinang na itlog. Karon crunchy siya. Ito sa restaurant, friends. Okay. Na Nadia, ranan sa mga dagmayng bata. May painting sa ibabaw. Suga sa among ibabaw po. Ano katibig, itapot sa bongbong, diya ang bar dapit. Dito sa pigas, ako duhawan dito. Kami namin sulod, puno naman dito. Mga baso dito may pangbitay. Inom ka din sa bar. Gaan ka nila baso. Kaya mga baso dyan na may presyo. Ako gamay. Ako nga baso, gamay po nga presyo. Ako nga baso, ako nga presyo. Diyan mali basi ang wine yung iinom. Takes time to cook the menu that we ordered. It takes time to cook.
Okay man din salad nga lemon juice tigaan rag lemon aslom sakto gining diet da pagkatong salad dressing naman to tangan ng sugar. This is a good one, lemon in the salad. So it's a good diet because the ranch they put a lot of sugar, they put everything that we don't know, fats. Okay karon pa ko kasulayan eh. Okay. Pause na punta, paabot na punta sa Parkway. Ako, pasulog isda na sila. Okay, friends, balik ka ta ha.